Aduna pa batay panahon nga gitagana sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios? O base na puno kita sa sobrang kalipay, sa sobrang kaguol, sa kadato, sa kakulangon, nga maoy mahimo na noong rason sa mga tao nga di na makadayeg sa Ginoo. Ang pulong sa Dios sa unang Pedro kapitulo 1, bersikulo 3 nga to sa 4. Nag-ingon, daygon ta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dako nga gana ang Dios kanato nga panulundon. Kini nga panulundon atuas sa langit. Kanunay nga hinlo ug matahom ug dili gyud mawala. Padayon ako nga magampo nga dili nato kalimtan mga kasama ang pagdayeg sa Ginoo sa bisan unsang estado sa kinabuhi. Anaa man kita sa kalipay o kaguol, ana kaabunda o kakulangon sa bisan unsa pang panahon, angay siyang daygon sa walay katapusan. Ako, si Radyo Manrans Barbarona. Dalaygon ang Diyos.